Dia kaget sih. Oh, jangan tadi. Lang. Hindi ka balik nanti kayak video. Nag-vlog ka din siya, te. Nag-vlog. Manita kaya, guys. Ang mangga. Sige, kat. Ngalam mo din siya, te. Kat mga ka, te. Yan ay hino. May! May! Uy, tabangisag ko! Nahinog mangga! La. Oh! Alin na! Kanain ko kulit, May! Kanang nipis! Di ba ako ng pamigas? Ay, sama kuya! Lumgan sa takiya! Raaman ng bunga na. Tara. Kalisod ay aning mangawat tag mangga, guys. Tcharam! Wow! Ipang trim lang ni Tia Kelly, okay ko, te. Guys, bukli. Wow! Oh, kana, Oh. Inog ka? Ayaw niya. Kato ginanag kabog. Eh. Wala kang tagiya. Tawag natin yung way nato. Hindi yun. Ano ka labang amat? Oh. Dahil may nagbo. Labang anak ka. Oh. Masa video. Guys. Kaya na ko kay nagtiyan. Wala man gapos ang Milsi. Kahit ras nagpalong. Kaya ka labang an ba? Unsa ka ka day? Wala gapos ang Milsi. Music. Milsi. No, inag na. Oh, music lang be. Lapit dito inag. Ante, ang gara bisay matitipang ka. Ora. Lapit ko maulo, guys. Ano? Muna. Pero katulad man ako ang Saka pa dito ko. na. Mahulog lagi ko no. Agis dalat man lagi ni. Oh, tara nasagak lagi siya, mikat-kat si friend. Adyo ka, friend. Tagit ano ang cellphone. Ngit-ngit lagi ni. Napakog ka dai. Alis mo sa ko. Mat, kita kay mat. Bundok kay mat. Para mo kay pante. Hala ginoo ko. Magbantro na himaw patulong diri, abi ko ngay ginamos gandam. Dai, friend. Ali dai dadalin cellphone ko dai. Kano man kayo uso pa may magpangita ni nga. Ha? Kano kayo? Yes. Kano kayo mat? Kabuto na mo. Ah, kaboto ninyo? Isa ka cellphone tip. Oh, sana ko itsa. Atong kuan pa magitan. Oh, kung itsa. Dali pala no. Oh. Sinuwang ka. Lab, saan ka, Lab? Saan ka? Nagulat na sila guys. Pang videohin na nagulat tay. Tara sila, man nagkatang. Kami nangayo. Wala dito. Tara, doon ako, guys. Tara na. Oh, tapa. Kat-kat, day. Okay, dili day, bira day. Musimot, magadaan na day para... Waya! Musimot kasi! Wala bang Gala pa kami. Lagay, nakawid ko yung paano tatuapit. Masa mo nagod guys, hapit pa man siya dek si mo. Oh, dara. Day na day. Dito ka day, kaya makabot at mangga. Oh, dara guys, oh. Nabalag pa abot. Oh. Dito day. Ayaw day. Uy, aka na day, oh. Akong anaon ha, dayon imuhang anaon.
Ay, tara tayo ako, tayo. Asa mo ka? Wala. May delikado naman natin. Sige. Tara. Oo, tayo sa ha. Kajut lang. Mag-video ko. Picture ko din. Sige, day. Oh, tanay nang ngawat guys. Oo, tanay. Gauna-una na. Oo, tara. Wala ko ni pagkuran yung video. Asa today ha. Day! Ayun, dia, Day. Limaw ng tuba. Yan na. Ito na. Pero magsuksok tayo kay. Oh, lubot guys. Oh. Oh, yay! Kalabakan yan. Allah. Balik. Ay, hallelujah. Ay, Lord. Ale! May! Ay, gitara pe. Oh, sige na. Gini, sala. Oh, tara. Lubot, guys. Ang dili siya, dili. Kung ayaw mo, di, wag. Hi, manawag na mi, guys. Bumbil-bumbil. May birada dia, May. Ready ka na ba din? Ako, nag-vlogan ito. Gano'n ba na? Anong masasabi mo, Day? Atong kuha nga po tinaghanan. Ang masasabi ko ay Arat na. arat na. Tayo na ba? Baka naman. Zainab. Madam, Zainab. Agay. Agay. Gusto lang gud pud Oh, mi masaka. guys. Mambak na ko. Mambak na ko, ah. Wait. 1, 2. Ay, di kaya. Habog di ay. Abog pa, abog. Habog ka di ay. Habog. Da. Oh, ikaw na po, Day. Ayan ako video ito yan. Ali, Day. Badlok. Di man nabog. So, dara mong kuha. May mga bata na ngapas. Pampunitan ninyo mga kahoy, nak. Uy, nagamay man mong kuha, guys. Magdaghan mo kito ganina. Magnaay nanguha ba? Magnaay nanguha jud, guys. Dali. Te, mukaon ka, te. Uy, hala. Salamat kayo, ani, ha. Tara. Tara. Oh. Hoy! Bita na. Hala! Tinanad ka, bong. Ang init. Pagbubot ni mo yun, maa. So, muli na mi, guys. Ikaw di dalan. Ha? Videoan kita. Pigeon, kani mo da. Puli-puli lang. Ikaw pa dahil. Ikaw pa padalon kay. Aman mong ko ate. Na, ya, tara! Uy, boy, abog man. Ah, suka mo siya. Sige. Ang kamot mo kung ng mga kuan. Halay na kabilat-bilat. Thank. Ang program. Kaya nasara pagpanguha. Te, mangga te. So, morning, guys. Bye-bye. Bye-bye. Why, no?
Wow, inog. Ano ba? Kumaro ka unga. Ito, ito, asin na. Asin? Yeah, asin. Asin daw na asin. Lamig ko, boy. Ano? Ah! Bye-bye! Palakpakan. Ang daway mo. Yeah! Dang kaon. Bitch. Lipong ang katan. Okay. Bye.